RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makataog kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangalan nga Ganggang, 21 anyos, single taga Ormoc City. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sukad pa kaniadto ug nisamot karon nga mahilig ko sa kape. Aron inyong hisabtan, sugdon ko diyang 16 anyos pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Hoy Ganggang, mata na, kay buntag na. Bisag nagtuktugak ng mga manok, di lang gihapon ka mo bangon, di ha? Bangon ka, o dili. Malit na ka, hoy Ganggang. Hoy Ganggang. Lagi ba? Mubangon ako. Ganggang. Saba sa alarm clock. Uy, saba pa sa tutugaok sa manok. Pagyapon mo mata. Ganggang! Gang! Lagi, oy! Mubangon na! Ha? Ala, nalipong ko. Ganggang! Tem sama! Nalipong ko! Ariya sa kubi! Naunsa ka? Nalipong ko. Lipong. Kaabsen nun nasad ka, no? Mau lipong-lipong sa ka diha. Di ma, uy. Tinuod yun pagsige na kong lipong-lipong matag-matan ako sa buntag, ma. Tapol na, oy. O, ang kakandingon ba nimo? Kay di kaganahan nga maligo, mong palipong-lipong dahil ka diha. Sa? Ay, bahala ka mo, di ka mo to, eh. Bago mangod ka, mubangon ako, arong maligo ko. Oy. Anong sa ka? Sarasay mangkod ka. Tingnan kang nalipong lagi ko. Balik kay da. Kay malambaw niya ka. Luwan manunta ni mo bataa ka. Mao din siya absent. Lag ni Teres mami mo do. Ano ko siya absent? Buanga bitulog, eh. Amot ko na unsa ko. Sige mo ko kalipong. Huwag tinggal kistog.
Usahay. Kung mag-cellphone ko. Ay, mauna. Huwag kastog. Lipong juga na. Matuog na nanday kog sa iyo, ani. Sugod karong gabi eh. Sayo kong katugron. So ayan ako, dili na bagyod ko malipon, di kamatan ako. Manaman sa ko sa akong assignment. Matuog na ko. Milagro. Sayong nagbukha ng banig. Sayo ko rin matuog mo eh. Aron, sayo kong makamata. Huwag din ako malipong. Mayo, kinakaamgo ka na ang bataa ka. Sige, sayo katog. Una na kong matang akong alam klakbik eh. Sabay kinis mamog. Mo na makasukod og pamukaw nga dangyaw-yaw eh. Bangon ako. Ala. Nalipong mangyapon ko. Nganong man eh. Nganong nalipong mangyapon ko nga natuog man ang takog sa'yo. Naglibog yung ko sa akong gibati. Kaya matagbuntag naman sa akong malipong. Kung arin na sa udto-udto, mawa naman pod. Kanara yung matagbangon ako sa buntag. Yang lipong, bulanat pa dyan og tagpila ka oras. Pumpirmi dyan kong ka-absent sa klase, ilabi na sa buntag. Kaya malipong man ko inigbangon ako. Nalabay ang mga tuig, nawa ramasan ang akong pagpanlipong, nawa ko yung tumar na tambal. Maong nalipay ko. Kaya nagkinabuhing normal naman ko. Hangtod nga pag last 2020, nakatrabaho ko. O nakaton sa kog inom og kape, ilabi na akong dukaong kus trabaho. Unya, ngapi ko kiduka kayo. Kamot sa kape. Kuto na sa kagkapi, Ganggang? Duka kayo eh. Lami na tukuran og toothpick ang akong mga mata eh. Mupiyong rag iya. Hala no? Ikapila naman ani mong kutaw, uy. Katulo pa gani. Sa? Katulo na? Mabot magandi kong kalima magkutaw kape sa usa ka adlaw. Grabe ha. Palabigang, uy. Di ba na maayo? Unya, duka man kayo be. Basta, sultihan talang kadaan ha. Di gyud na makayong pagsigi og pangapi. Unya, kay duka man inig duty. Ay, bahala ka, uy. Di ko mamuyab ni mo. Kay dali niya ko mabiyuda. Uy, nung sa Rusya. Amaw mga riko eh. Naaram ni ka diha? Huwag ka katingog. Kalitan ko da. Nakadungog kasing gisulti. Kadungog kayo. Diba? Kung sa may boot niya ipasabot. Bugo Lalaki ka o dili? Tawa. Amaw bayhan na. Mahagit masada. Buntag naman di kapoy man akong lawas ng buntaga nga ano man straight man sa gudang akong duty pero ilan akong bangon kay duty pa ko. Uy hala bituyog man akong palibot ay muro man og pareha sa una nga malipong ko matagbangon ako sa buntag. Di balik ka itong akong gibati.
Grabe naman yung lipong na eh. Murang mabuyok. Murang mabaling akong ginawa na. Kasukaon ako sa kalipong. Tabang! Naunsa naman ko aliw eh. Tungod na sa grabe ni mong pagpangapi, Ganggang. Ha? Ingnan tabitaw ka. Pagpa-check up, oy, kay basig naunsa na ka. Ha? Nalipay na unta ko, nga pila na katuig nga nawa na tong akong pagpanlipong. Apan pagkatrabaho na nako, nga nahilig na kong inom og kape, nibalik man. Ug nagpa-check up ako ani, pero magyapo epekto. Mawa lang og usa ka semana, apan musugmat naman pud. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, 16 anyos pa kong nakabatikod nga ingon ini nako. Magpanlipong ug mohanap ang akong pananaw. Apan matagbuntag raman pud. Kumaudto-udto na, mawa naman. Unsa makaning akong gibati? Ngawa man ni sa among kaliwat. Ako ra may ingon ini. Ikaduhang pangutana, nagduda ko sa ako ning mata. Kamay nakasulti nako nga ingon sab kuno ini ang bation kung may diferensya na ang atong mga mata. Kinahanglan ba kong magpasukod og eyeglass? Nagkaklaro pa man ko? Ikatulong pangutana, nawa na unta nig pila ka tuig ang akong gibati. Apan pag 2020 nga nakatrabaho nako, nibalik man. Magsukan naman gyud noon ko sa kalipong. Ug ang gidudahan sa akong usa ka kauban kaya pagkahilig ko na akong kape. Posible ba? Ikaw pa itong katapusan. Nagpa-check up naman ko ani. Panwa magyapon ko kung mamaayo. Mawa lang usa ka semana, unya musugmat na pod. Unsa man giday nga doktor nga akong duolon aron mamaayo ko? Paliog tabangik tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ganggang. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo kalong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, usa ka drug addiction specialist. Ako motambag sa inyong mga problemang punto medical, psychological, personal, behavioral, emotional, o mga problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Ningdakbayan sa Sugbo. Si Atty. Eileen Bathan, akong partner, may motambag sa inyong mga legal nga mga problema. Ang ato magkutlong nga pagtulunan ko na dawa mo kini nga challenges don't go away until you learn the lesson they came to teach you. Oh, good, no? Wag sayon aning kinabuhiya, puro nilisod. Mahimo lang ni siyang sayon kung imong pangitaan o pamaagi nga mahimo ang imong gustong mahitabo. Kung balikon, puro nilisod ni. Bisig kang mag-toothbrush ka mabuntag, lisod na gyapon sa uban. Ay mga problema. Atong matatampo karon nga dawa si Ganggang, 21 years old, taga Ormoc City. Lalaki ni si Ganggang, mura man guning Ganggang og babae, pero lalaki ni si Ganggang, taga Ormoc City. Siya ba itong i-greet dia sa Ormoc City, no? Si Pastor Tito Cabardo. Tets, kumusta man, Pastor Tets, ha? Si Maria Jalin Dabun, Sweeney Dabun, ug si Juna Pagador dia sa Ormoc City. Di si Mr. ni Manang Dini o ni nung Henry Ilarcusa diya sa Batu Liti, mga Nabarosa family, no? Diya sa Batu Liti. Okay? So, balik ko na ko ang atong magtatampo karong adlaw si Ganggang, punto medical ang problema ni Ganggang, no? May tuod kini sa iyang pagpanglipong, no? Asar man to Ang pagpanglipong. Unang pangutana ni Ganggang,
16 years old pa kong nakamatikod nga ingon ini na ko magpanglipong ug muhanap ang akong pananaw. Apan matagbuntag raman pod. Kung maudto-udto na, mawala naman sad. Unsa man kaha ning akong gibati nga mawala man ni sa among kaliwat, wala ni sa among kaliwat. Ako ra may naingon ani. So posible ni siya na kay kuan ganggang vertigo. Ako lagi discuss thoroughly, no. Ako lang hugtod basa ning imong mga pangutana para madisoditsyonan nako og tubag ang imong mga pangutana, no. Ikaduhang pangutana ni ganggang, nagduda ko sa akong mga mata kay may nakasulti nako nga ingon sab kuno mi ang bation kung diferensyado na ang atong mata. Kinahanglan bago kong magpasukod na og eyeglasses nga makaklaro pa man ko. Depende, magpa-examine sa ka sa ophthalmologist kung angay na ba kang sukdan og eyeglasses, no? Ophthalmologist, then to sa optometrist, no? Ikatulong pangutana, mawala na unta ni pila ka tuig apan gibati paman pag 2020 nga nakatrabaho nako. Nibalik man, magsuka-suka manggod ko, hinuon niya malipong. Ug ang gidudahan sa akong usa ka kauban kay ang pagkahilig ko og inom og kape. Posible ba? Yes, posible. Ako ning gisgutan karon, no? Ikaw pa to katapusan nga pangutana, pagpa-check up na ako, ani, wala pa man gihapon ko mamaayo. Bisa pag nagpa-check up kuno siya, wala pa siya mamaayo. Mawala lang usa ka semana. Unya musugmat na pod. Unsa man gyud ay ni doktor ang akong unsa man klase nga doktor ang akong duolon nga mamaayo ko. Ako nga kasugyot ganggang diya sa Ormoc City, no, na mamuday mga hospital magpa toro laboratory workup gyud ka, no, na basin og na kay problema sa mata moduol ka og ophthalmologist, no. I'm sure na ophthalmologist sa Ormoc City, dako ng syudad ng Ormoc City, no. So kining pagpanglipong mo ni gitawag nato og ako lang gituan vertigo ni siya, no. Vertigo na siya posible na kay problema sa imong inner ear. Na disturbance sa imong inner ear nga maka-cause og poor blood supply dang dapita. Mura ni siya motion sickness ba? Mura kag gidagat, malipo, mura kag sakay bitaw kag barko, no? Nga tuya-tuya kay dagko kay baod, na mao na siya, mura motion sickness o kanang bag mosakay ba kag kanang tuyok-tuyok ng mga sakyanan diha sa karnabal, no? Mura kag malipong, no? Akong usabon, makakos ni siya og poor blood circulation diha sa imong ulo. Could be due to infection or some injury, no? So, unsa man nato ni pag counter kining gitawag nato vertigo. So, kung rari kay kag malipong ganggang, you have to lie down. You have to lie down. Ayaw pag barog dayon, ayaw pag get up dayon. Slowly lang, makuan ka, mo rest na kag pipila ka minutos, get up very slowly, hinay nga pagbangon. Kaya huwag mong kaliton, ikang ka naghigda baron, maunang makuan ka, malipong ka, no? This has something to do with the drastic change sa positioning sa mong lawas, ng mapikto po ang pagdaloy sa mga sa dugo, sa different vital organs sa imong lawas. Now, you take plenty of fluids. Bisag tubig, okay ra mainom ka tubig. Unya katoy imong giingon nga makadaot ba posible imong gituhuan nga kining tuo kay kusog ka mainom og kape, no? Yes, you have to avoid kanang mga caffeinated drinks. Unsa may mga caffeinated drinks? Of course, coffee, tea, cola drinks, kan chocolate, anay mga caffeine. Kay makakos ni siya vertigo kung kuan na gyud kining taas na ang imong paggamit. I do not know ganggang, no, lalaki ni si ganggang ug managirilyo basag ka. Kay usa na sa mga hinungdan nga naaning problema nga magpanglipong kanang kusog manigarilyo o kanang mainom og mga alcoholic drinks, maka-cause siya og lipong-lipong, no? Ang sigarilyo na siya carbon monoxide, na siya nicotine, na siya tar, na siya kining formalin ug uban pang mga chemical substances nga detrimental or hazardous atong lawas, no? So mo na akong ikasulti sa imong problema ganggang diha sa Ormoc City, no? Kumusta naman mo diha sa Ormoc City?
tamis pabagyapon ng atong pinya diha. Okay? So, hinaot nga, nakatubag ko sa imong pangutana ganggang, no? Og sundal na itong akong itambag nimo, ha? Ayaw kalit, ayaw tindog. Bata pa man ka, 21 years old. I don't think so nga. Luya na ka. Bata, ako na itong 21 anyos ko, sugot ni ko, way paniud to. Sige lang, dula o basketball, o unsan naman lang diya. Okay? So, hinaot nga, adonan sa kamoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw, hilabi na ikaw ganggang diya sa Ormoc City. Ako, si Dr. Rene Obra, with my partner, Atty. Ellen Bathan. Maning kamot, nagyod mi nga makahatlag migtubag, kahayag, kalinaw, kadasig sa inyong kinabuhi. No? Sayon lagi ning kinabuhi, daghanaan ning mga challenges nga atong masugatan. Okay? So, thank you very much for patronizing sa mga RMN programs na nagpabilin kaming numero 1 estasyonan din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.